DXDC Radyoman Report. Nagmalinawon ang lihok protesta sa mga militanteng grupo nga ilang gipahigayon sa Freedom Park sa may Ross Avenue kaginang buntag. Sa report gipadala ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon sa news team na himurang hapsay ang rally sa grupo sa mga aktivista nga gilagkuban sa Anakbayan Gabriela Kilos ng Mayo 1 Kabataan Party List Mindanao nga nagsugod kagiring alas 9 sa buntag ug nahuman pasado alas 11 sa sayong kadtong karong adlaw. Atol sa rally 11 kabatakang isyu ang gisinggit sa mga makawalong grupo batok sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kabahin sa ilang gityabaw, mao ang pag-usbaw sa sulan sa mga mamumuo, serbisyo dili militarisasyon, demolition dangan sa katawhan, education dili gera, presyo sa mga palaliton ipaubos, rice liberation law ibasura, Chacha Marcos Babagan, Marcos Duterte Pasagad, Pasista Palisod Batukan, Maharlika Investment Fund ibasura, no charter chains, US troops out ug ibalaod ang nasunong sulan nga nasugdan. Nasayran ang paglusad og rally sa 50 ka aktivista isip sugad kini sa may tabong ikarong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. karong adlaw. Gikan sa Roas Avenue ning atong syudad, kasama mo sa balitog serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Veray Tatak, Arimen. Tatak RMN.